tanan og sa ato mga kaigsunan nga naa sa ilang panimalay ni apil sa ato pag-ampo ning sa iyong kabuntayon. Sa dili pa natusugdan ang misa na napailay mo testimony sa dagong gugmas Ginoo para niya na sinapig niya unsa kanindot atong sa ulugon kanuna itong pagtuo tuod kay na ay Diyos nga di gyud mo biya, di gyud mo talikod nato. So karon atong paminaw ng usa sa atong mga gitarista din sa atong simbahan, suda sa pila katuig, si Inday Mimi. Maayong buntag kaninyong tanan. Tuguti ko nga mapaambit sa akong kasinatian nga nahitabo ni atong Pebrero 2. Sadyang ang mga nanguyog sa aurora naabot na dinhi. Ako atong tungura, nagdali-dali ang taon kay ang misa alas 5 na. Unya, ang gitar nga dito man mo gibutang sa social hall, akong gikuha ug nagdali-dali ang taon ko kay hapit naman ang misa. Sa dihang nagpaingon ko ngadto, ang akong tiil na nasabod sa bato unya ako natapigas, so sakit kayo ang akong tiil, akong tungura. So nagkuha ako sa akong gitar paingon diri. Ana nagtakiang nako kay sakit man kaayo. So pag-abot nako diri, nangandam ko pero wala sakit kaayo gyud ang akong tiil. Pila may istorya. Human sa misa. Sa duha ka misa alas 5 gala City, ako yung giagwanta ang kasakit sa akong tiil. Dayon, pagka udto, misaka ko dito sa kumbinto. Natagbuan ko sa ni Sister Buning. Ipangutana ko niya na unsa man ka nga nagkiang-kiang man. Yung ko na natapigas ko ganiya, Sister, niubag akong tiil. Siya, huyog na ako bi, gunit, kay di man ko ka sakit mong yun kaayo. So, iya kong di huyogan, paingon dito sa taas. Nag-abot dito sa taas, sa kumbinto, akong ipungutan na si Inday nga, narabas padre. Si Inday na pas kwarto. So, dito, lingkod-lingkod sa ko, pagkataod-taod, nigawas si padre. Akong giingnan sa Padre Dre. Tawangi ko bi, magpahiling ko kay ang akong tiil ni hubag na gil kay kasakit naman na kinatakil po ko ganiyang buntag. So, pila may istorya, iya kong gipalingkod. So, iya kong gihilingan. Primero niyang hiling, iya kong gipabarog. Sakit bagyo Dre. Iya kong niusab na sad siya. So, siya, ibarog o usab. Sakit pag yudre. Sa ikatulo niyang healing, siya, sige, lakaw. O sa dihang nilakaw ko, nawala na ang sakit. So, dako kaya kong pasalamat sa Ginoo. Pinaagi ni Father Mike nga maoy gihimong instrumento sa Ginoo, ako gyud nasinati nga naayo ko. Ug daghan kayong salamat ni Father Mike nga siya ang instrumento nga gihimo sa Ginoo para sa mga tawo nga adunay tagtasag sa ka mga gibati nga sakit sa lawas. Ug ako nang nasinati, ug salamat sa Ginoo.
maimbuntag kanatong tanan. The Lord be with you. And with your spirit. The proclamation of the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, Lord. Si Jesus mingon sa iyong mga tinunan. Ayaw gyud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa reliyon, aron lang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo nini pagbuhat, di mo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuas langit. Busa kun muhatag mo sa tawo kabus, ayaw ni ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga bugero sud sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga anaghimo sa ingon, gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himuan is paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala di masayod niini. Himuan is sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti nimo. Ug kung magampo ka ayaw sunda ang mga tigpakaron ingnon, gusto silang magtindog nga magampo sud sa mga sinaguga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka sud sa imong kwarto, kunya sirad iyang pultahan, ug pagampo sa imong amahan nga di makita, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo mo. Sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon, nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gyud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay, arway mahibaw nga nagpuasa ka, gawa sa imong amahan nga di makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. This is the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, daghantang mga sayop, mga butang atong nabuhat, nga atong gituan nga sakto, pero sayop diay. Huwag doon ay mga butang nga naghibawta nga sayop, pero ato gihapong gibuhat. Ingon ini ang kahuyang staw, imperfect maguta, kay salin man sa atong sa tumpag ka imperfect suma sa na gibuhat ni Adan ug Eva, natakdan ta, doon natay mga factory defects. Pero pag kanindot magigsunan kung mamalandong ta sa atong makasaypanan nga atong nabuhat sa atong kagapon, doon na ginaydautan nga epekto, doon ay evil consequences sa atong kinabuhi. Mauna nga kita, imbis malipay unta sa atong pagpuyo ni kalibutan ha, musod hinunta sa grabe pag-antos gumikan sa atong kasalanan. Daghang higayon nga mga magtiayon nag-away-away o nagabungkag ilang kami noon, ni sangko hinun sila sa grabe nga mga pag-antos sa ilang kinabuhi. Nay mga bata nga apektado sa pagkabuak sa kami noon sa ilang ginikanan, mga bata nga nasaag o niapektado sa mga silingan
na imong kawatan, na imong drug addict ug apektado ang ilang mga silingan nga ilang nadani sa pagka-drug addict. Ang ubang mga batan-on na imong kawatan ug ang ilang gikawatan apektado, nagkatay-katay. Na usa ka babae nga gibaligya ang iyang lawas, nagpagamit siya sa lain-laing mga laki, mga foreigners, niya nagsakit siya. Nagsakit siya og AIDS o niya nagantos. Niya niantog hospital, dako pa kay gasto. Doon ay mga babae nga nagamit og contraceptives. Sud na sa 5 na po 15 katuig o niya nag-cervical cancer, nag-chemotherapy, ni samot pa kadako ang gastuhan. Ingon ini ang sala, magkatay-katay ang dautang epekto. Mauna ning panahon sa Kwaresma nga sugda nato karong adlaw, nindot nga kita mamalandong, maghimog pagtan-aw, balik tan-aw sa atong kagahapon. Unya ang kuno nato atong mga sayop, ang with humility we confess our sins. Sa mas gibuhat sa miaging gabi ug kagabi nga natay grand confession. Ubay-ubay sa itong katawhan nga nangumpisal. Kay giangkod ang sala, gibasulan ang sala. Manatungod sa sala, magkaigsunan, naagidako yung kayong panginhanglan on our part ug manudlo patas uban na tumakaila nga ang sala batukan yun. Maghimo kita og self-discipline. Disiplinaw na itong kaugalingon. Tugod kay yaw-yawan ang usa ka asawa ngadto sa imbana, magdisiplina sa siyang baba. Nga uman si pagkumpisal, di na siya magyaw-yaw. Kay usa ka mama kusog manghapak sa iyang mga anak, maghimo siya self-discipline, iyang pugnan ang iyang kamot ang di na makasagpa sa iyang mga anak. So dunay self-control. Ato gini practice-practice. Muna ni panon sa Kwaresma, doon na tayo pag-practice sa self-discipline. Usa sa ato mga buhat, nga tuhimoon kanang pagpugong o kaon o daghan. Fasting. Ato ni himoon karong adlawa o sa umaabot nga Birnes Santo. Pagpugong sa itong kaugaling, lami unta ikaon o daghan, pero paggamian ang atong kanon. Disiplina. Duhala ni kaadlaw sa tibuok tuig, Miyerkules sa Badlis o Biyernes Santo. Ang sala magkaisunan doon ay tubang kastigo. Kastigo unta tungod sa itong sala. Ug apil gini siya sa planos Ginoo, pananglitan, nakasata o pangawat. Nangawat og cellphone sa atong igagaw, sa pikas balay. Niadto ta sa ilang balay o niya naligo ang atong igagaw, nay cellphone sa lamisa, atong gikuha, wa may laing nakakita, nga nisod ta, gikuha ang cellphone o gida. Dakuning sala, nangilabot ta sa butang nga dili atoa. Pero magkaigsunan, ang gitulos ng simbahan, kanang sin against justice, nakapangawa ta, di ta mapasaylo, kung ang atong gikawat, dili iuli. Nangumpisal ang maong nangawat. Binisyon niya ko, Padre, kay nakasako. Nangawat kong cellphone. Kinahanglan ang nangumpisal, iuli yun niya ang cellphone. Kadili niya uli, ang iyong confession, wa ipikto. Dili man sa tinuoray nagbasol. Sa sunod simana, nangawat na po sa glaing cellphone. Nisimba unta siya, kay nakakumpisal na siya, niya dunay tiguang nga ni ampo sa wapay misa, nagpiyong-piyong sa mata. Ang cellphone gibutang to sa ilam sa iyang ilam sa siya nga iyang gilikuran. Unya nakita niya nga gapiyong-piyong ang tiguang, gikuha na siyang cellphone. Niya nangumpisal na siya. Unya wasi klar pagbasol, kay ang cellphone duha nagabok. Ang usa sa sun, ang usa sa globe. Pwede haya-haya niya. Niya, mangupisa na po siya, huma na po mangawat lay, sa ikatulong silpon. Niya, sakto na, digid. Kung tinuray siya nagbasol siyang saha, iuli gid niya ang cellphone nga iyang gikawan.
Ang problema ko ng cellphone na baligya na niya. O nagubat ba? Nagubat naman o nabaligya na niya. Mao na nga, mudako yun ang iyang obligasyon. Mao na nga ang pagbaso sa itong sala, magtangag sa nisya na pag-uli sa itong kinawat. Di kita mapasay no, kundi kita mahinulsulon, tinud-anay nga naghinulsul sa itong mga sala. Nakadaot sa itong isikataw, gimarites na ito, o diliban nangimbinto itong istorya, may tungod o batok yung tawhana, kinahanglan o magbaso ta, ato yung i-restore ang dignity sa tao nga atong gidaot. O dili ito tinood ito, ako isulti ka niya, di ito tinood. Nagbutang-butang lang ko, nagimbinto lang kong istorya, batok niya. Dili lang ko ito tas pangpisal, kundili atong bayran atong mga sala. Muna magkaisunan, panahon sa Kurisma, maghimutag tinuyo nga sakripisyo. O kining tinuyo nga sakripisyo gikas sa sud sa Kurisma, ato ning dadon sa tibok na itong kinabugigas Enero gatos Disyembre. Sama pananglitan ang pag-aurora, atong bayad sa atong mga sala. Ang pagdili o kaugdagan sa adlaw Miyerkules sa Badlis, dili ta magbusog mukha unta, pero dili pa dili magbusog. Tulo ka kaon na ito, pamahaw pa niyo ito pa niya po, usara ka kaon nga magbusog ta. Busog nga busog. Pero ang duha ka kaon, mukha unta, gamay lang, muun lang sa di pa mabusog. Tinuyo ni nga sakripisyo, bayad sa atong mga sala. Muna kamong dagang sala, ug himuon ninyo ang fasting kada buntag sud sa 40 ka adlaw. Kay ang pulong nga Christmas kinat sila gikan sa pulong nga 40. 40 ka adlaw gikan karon hangtod sa Miyerkules sa Badlis mo siguro ni Miyerkules Santo. Yang triduum tulo ka adlaw nga pagsaulog nato sa pagantos ni Jesus yang kabatayon gikan sa Huwebes, Biyernes ug Sabado Santo. So, mahimo ninyo labi na daghang tagsala nga nabuhat sa itong kagahapon. Ato pag yung punan ang tinuyo nga sakripisyo sa pamasama pananglitan, mabuntag. Lord, di ko mukaog kanon kada buntag. Sud sa 40 kaadlaw hangtod sa Sabado Santo. Ako ning tuyoon pag himo sakripisyo, bayad sa kong mga sala. Pagkanindot kun ato ning mahimo. Kay dagang igayon nakasala ta, kay wa naman tay pagpugong sa itong kaugalingon, pagpugong sa atong gusto, manangan nahitumpawak ta sa dagang kasalaan. Pananglitan, pwede sang himo ninyo additional, tinuyo nga sakripisyo, Lord, tibuok Kwaresma, dili ko mukha o karne. So karong adlawa, Abstinence Day. Di ta mukha o karne o kada Biyernes. So doon na mo'y karne kagabi, kunya wa mahurot, ibutang na sa rep, kunya kanang pagkahuibis o pagkasabado. So wa tay ka o karne ron. O katong makahimo, Lord, ako ning paningkamutan, Lord, tinuyo nga sakripisyo, nagikan karon hangtod sa Sabado Santo, di ko mukaog karni. Narabay mga birthday, narabay pista sa mong kapilihan ining panahon na, pero inig pista na mo, inig birthday, dili lang ko mukaog karni. Tinuyo gini Lord, nga sakripisyo, bayad sa akong mga sala. Labina katong nakahimo og dagkong mga sala, katong pagbuak sa kabililhon sa kaminyon, no, sa sanctity of marriage, katong nakapangabit, dako kayo ng sa, maghimutag tinuyo nga sakripisyo. Mga batanon nga na-involved sa premarital sex, o ang mga bayot nga nahilabot og laki, lain-laing laki kada semana, dagko ning sala, katong nakapa-abortion,
Katong nagamit og contraceptives pagkadakong sala. So makaigsunan kining patinuyo nga si Kristo ato ning himuon bayad sa atong mga sala. Nilain pagit makaigsunan nindot kayo nga atong himuon ning tinuyo nga sakripisyo ihalad sab ni para sa uban, para sa nangamatay. Lord, di ko mukha og karne, di ko mukha og daghan para ni sa kong mga parinti nga nangamatay. Apil na gini atong gipamisan na itong mga patay si Francis Kent na 21 anyos na matay na tungod sa multiple cancer nga taga Dumanhog. Para ni Bivincia Clarin nga murag 94 anyos ni siya nga namatay diya sa Luya. Pananglitan ko na'y mag-birthday at uhalaran og tinuyo nga sakripisyo. Lord, para ni sa akong igsuon nga nag-birthday, para ni sa akong mama, akong lula nga nag-birthday, di ko mukaog karni ng panahon sa Kurisma, ihalad sab ni para niya. Para sa mga nagsaulog sa ilang anniversary, sa makaroon nga birthday ni Jillian Arcelias, pamisagika ni sa Arcelias o Sugarol Families. So doon ay nag-birthday na ay nag-wedding anniversary at umahalaran o special nga pag-antos pagsakit sa atong kaugalingon. Apila ang mga masakiton. Silang nagsakit, pero Lord, maghimo kong tinuyo nga sakripisyo para sa kumakaigsunan nga dunay balatian. Sama ni Emma Favon nga dunay cancer o ni Virgilia o Fernando Alfitsi nga nadisgrasya sa miaging adlaw. Kadaghan sa itong mahimo para sa kaayuhan sa uban. Dili lang para sa kaugalingon, kundili para sa uban. Muna si Kristo sa itong gospel reading karon, nagisgot nining pagpuasa. Dili na ito himo pagpuasa ang daiguntas mga tao. Atong himo nining pagpuasa pagpitol sa itong kaugalingon o pagdasig sa uban nga musunod sila sa itong ibuhat. Sama ni John the Baptist, nagpuasa. Si Kristo mismo nagpuasa for 40 days. Way kaon ug daghan tugod kay gihalad ni for others. Si Kristo nagpuasa for 40 days kay iyan ang ipangandam before he started this ministry. Iyan ang ipangandam ang pagsakit sa kaugalingon para sa atong kaluwasan. Sa second part sa itong gospel reading, si Kristo nagisgot og pag-ampo. Dili ta mag-ampo aron daigon ta suban. Mag-ampo ta kay gikinahanglan na to atong pag-ampo, ang pagdangop sa Ginoo. Ang pag-ampo para sa kaugalingon o ang pag-ampo para sa uban, for conversion of sinners. Pag-ampo aron malikay ta sa mga pagsulay, sa mga katalagman, sa masalinog, bagyo, sunog o kanang baha. Dini sa mga areas sa parokya nga bahaanan. Ang first part sa itong gospel reading, si Kristo nagisgot og pagtabang sa kabus. Kanang pag-connect sa itong kaugalingon sa itong mga kaigsunan nga nas kalisod. Di ta mo kaog daghan, makasave ta. Di ta mo kaog mga karne, makasave ta. Sud sa 40 kaadlaw, nakasave ta. Ug ang savings na to, dili ipalit og cellphone. Dili ipalit ani, dili ipalit ato. Ang savings na to, gamito na to pagtabang sa to isig tao. Sud sa 40 kaadlaw, wate karne ug ipagamin ato pagluto og kanang bugas. Nakasave tag bugas, nakasave tag kwarta para sa pasud-an na to. Ang savings na to, karong Birnes Santo o karong Huwebes Santo o sa Sabado Santo, sul sa Tridom, atong ipalit ni o bugas nga gikinanglan sa itong mga silingan nga naagyos kalisod. Nagpugong tas kaon, doon na tayo savings. O ang atong nasave, mga 2,000, 3,000, 5,000 ba, atong ihatag para sa uban. Kadako sa kalipay sa langit magkagsunan, kung kita nagsakit sa itong kaugalingon o maghatag tagkalipay sa man. Sa mga gayon nga kita nakasala, nagdaot ta sa ito isikataw, sila itong gipasakitan, purting lipayan na ito.
Kay atong napasakitan ang ato igsoon. Pero sa panahon sa Kurisma, nagkatunta nga kita'y magsakit sa itong kaugalingon ang maghatag tagkalipay sa uban. Og ato ni ma-practice, ato ni mapuyan sa tibok na itong kinabuhi, ang mga values nga itong nakita sa Kurisma pagkanindot na sa atong kinabuhi. Makapugong na tas tong kaugalingon, di na ta magyaw-yaw. Makapugong na tas tong kaugalingon, mamayad na tas utang. Makapugong na tas tong kaugalingon, nga mutabang tas ng inanglan. Pagkanindot nga ang resulta sa Kurisma, mahimutang nga mga katawhan nga kamaunang mahigugma. Bisan mag-antos ta, dili na to atrasan. Aron maghatag ta og kalipay sa uban. Maputol na ang atong pagdaot, pagpasakit sa tuisig ka tao. Di na ta mangawat, di na ta musingka, di na ta mamalikas, di na ta mamakag sa atong asawa. Di na musukol ang mga bata sa ilang ginikanan. Pagkanindot sa atong padulngan. Pero kung mubalik ta sa atong naandan nga bati, magubot yapon ang kinabuhis minyo, ang kinabuhis pamilya o ang kinabuhi sa katilingban. Ang Kurisma, usa kanindot nga opportunity nga gihatag sa atong sibahan sud sa 40 kadlaw nga makapamalandong ta sa atong mga obligasyon sa kinabuhi. Labi na ang greatest commandment sa atong Ginoo, paghigugma sa atong isikatao. Manindog para sa blessing sa mga abo.